No, di ana pod. Ako lang gilinaw ang mga kalibog sa daghan kayong maingontang concern, no? Sa tibuok kalibutan sa kung daghan kay nagunahuna nganong usab-usab ang pitsa. Usab-usab ang buwan. Kang mo sa ulog sa gitawag kamatayon ni Kristo. Tungod igsoon higala, dugay na siguro tang nakakita sa sistema, no? Nga tan-aw na to ang sistema sa kalendaryo, no? Nagyud siya yung gamayng bikil, no? Nahinungdan sila ra po'y nasayad ani nagbuhat. Pero sige ato na lang pong respetohon sila kay mao naman yun no na naman na mao naman na gyud kay tuuhan sa anong uban isunod ra man gyud ta. Pero ang importante lang kay balaan man gibalaan man sa tanang adlaw, tanang panahon, tanang oras, tanang buwan, tanang tuig, basta kay ang Dios ang hisgutan, ang Dios balaan sa ato pa kitang nisunod magbalaan pod, no? Kana man lang. Pero ako lang kita pasibaw ninyo ang tinuod nga ang kanang gitawag mong kadyan kalendar kung imong unaw-naon tugma gyud og sakto siya nga di man mausab sa isa ka semana, 7 ka adlaw, sa isa ka bulan, 4 ka semana, sa isa ka tuig dunay 13 ka bulan. Unsang pitsa ka na gipanganak, unsa kang gitawag nga bulan, mao gyud na siyang motukma. Lahi-lahi man ang kanang ingon tang tuig, natural man tuig, no? Gilinaw lang ako mga igsoon ha. Wala ko yung nagdaot og uban unsa pa. Gipasibaw lang ko unsay sakto. Ay damay ko bang laing grupo unsa pa diha. Ako gyud sa ako gyud experience akong kaugalingon, sa akong suloy-suloy sa akong pagka-missionary. Salamat ug maayong buntag natong tanan.